Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Aiko. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Aiko. Kina kong problema bahin ni sa kumbana nga way makalabaw sa kahambugiro ug kabutbuton. Ug kung anong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman, dito sa aking puso. Ako na asawa ha? Kung tuwa pa ni Manila ron, awo no! Oh, naano ta ng schedule para sa iyong concert? Concert hanggaw ay. Oh, dahil ko. Taman. Ay, kablaka kay Suda yung tuwiga. May schedule ka na unya para sa iyong concert. Hilam data ko yoy, gahal-hal ka lang conscience mata. Di na bang tuo ay? O gano'n mo tuo man ko, nga wa man kay resibo. Ikaw no, pulo sa lang yun but-but. Musulti gani ka ba? Siguro ang nga doon na kay resibo ang imong gipanulti. Unsay na si Buba? Kamatuuran! Bugu-abi ni mo, gaayom lang hambog ni mo takoy. Day. Hay blood na kay ka day. Sige mo kaon og tamisod. Hilamay! Uwa ka lang gidako da. Si pa kao. Kanang hingaon og tamis, diabetes ang resulta ana dili high blood. Day, sigun sa akong pagpanuki-duki, ha? Kanang diabetic pag umangko na sa high blood. Hilam dako hilom. So hito ko na rin kay kanang diabetic. Mga sakit nga lami. Ito sakit ka lami. Ha? Hinungdan nga anang sigit ka og mga tamis, mga sweets. Mao nang diabetic. Atraso man na sa UTI kay parat na sa tuya. Hilom takoy uy, mura jud kag suhitos mga sakit. Sakit lang imo dai suwito kay ko ano. Nasad, bot-bot nasad, hambog nasad. Pagtanong ko. Tumagunta ka sa mga sakit pagtanong ko. Beko no, unsa man ang sakita ka na manghubag ang liog? Paghubag aliog. Oh. Ano man na dato pobre. Sus, kara ang style at ako'y. Nahibaw na ko, ana. Sakit sa pobre og dato, karaan na kay na, wa na ginay lami. Pastilan ni mo eh. Wag ka bilib na ko day. Ako sultihan ta ha. May bawaan ako ang sakit sa tao pinaagi sa iyang singot ug sa iyang kaon. Ug kung ang iyang ikaon pulos mga tamis, agkan na doon na gid siya diabetic. Mao ba? Ug kung ang iyang gikaon pulos mga parat, unya ang iyang singot magputi-puti, doon na nay sakit nga bato. Sakit sa bato. Baday, bitaw mo sulti. Ug kung mukaon siya og palaya, ha? Hilig mukaon og mga dukot. Naa si sakit sa abdo. Ako kaila mo sagot ako'y. Labi nag ikaw, kailakay ko si mong sakit. Labi na nang imong kuan, kanang Sa may types imong singot. Awa na sure na kay kuana. unsa man kuno sakit ako be? Nakasakit sa utok. Wow. Tinuod bitaw na. Sus, ay na lang tayo ko. Ay ko Ilara, ay ko Melindez. Ay ko Ilara. Bungot ito, hindi mo diha. Oy, takoy. Pasugo ako, be. Unsa man tayo? Ato as Selma kay naningil to gahapon siyang sa tong utang ba. Nya bayad ito, ikaw lay bayad kay nasuko na rabato. Suko boy. Ay kapala ka. Ako na bahala. Bili. Pili may imong utang kay ako yung bayad niya to. 1,500. Ikaw na bahala mo explicar niya ha, kana di masuko ha. Ay di lagi na masuko. Ako na bahala na. Bili. Amay para bayad be. Ayo! Wait ako! Wait ako kay muli ko! Oy. Kanit sa, ay pagsimat. Lagi. Abi na ko wait ako. Wait na lagi muli ko! Uy, hala. Kasi hala, muingon kag... Muingon ka lag hala? Nasuko ka ako? Ha? Alam mo ni kadlaw nga akong utang nga, wag yapon mabayri. Sa umin ako, pagbayad nga, sige mo kag... Mutago mo ka, sa umin ako magbayad. Tuga-tuga mo pa utang, hindi mo ka maningil. Ha? Usban ninyo ya? Ha? Usban yan eh. Ha? Kay, ha? Hasol kayo mo na? Recorded by X Thunder Gaming. Ano siga mo na mata ninyo? Maroon ni mahimo ninyo? Magpautang mo, hindi mo ka maningil? Iba mo mo? Hindi ko ganahan na maniningil, nga dili ka maong maningil. Magtugot-tago pa. Mag-unsalan mo yung mga nakautang. Sige, mag-adjust ninyo. Ha? Kasi kung may problema na naman, pinangitan nyo kung asa mo. Magpautang nga mo, maayo kayo mo. Unta, igtang bayad, dili mo magtarong mong paningil. Dili ka magtago-tago mo.
Usam, nakaminos mo na mo? Ha? Nakaminos mo? Sukad ba sukad? Karo mo kumakasuwayan eh. Nagtuko mga tarong mo. Pero wa man din may mga ayo. Kami mga utang tarong kami ninyo. Ha? Maningil mo ginigabot sa saktong panahon. Kay, lay, kapoy kayo magsigid. Dala ng kwarta ka dili amo eh. Kaya para bayad na ninyo sa ang mga utang ninyo. Ay, sorry, boss. Sorry. Igor mo yung sorry. Sunod sweldo ha. Panil nga din ha. Panil na yun. Kung may mo, magatang mo diya sa putahan sa among gitabawan. Araw na ni kasweldo, makabayad eh. Dili kayo, bawa po yung pangitan ninyo. Solve ninyo. Ay, sorry. Sorry, mga mo sorry. Bita ninyo eh. Sama ka, Brad? Mubayad ka, kung mubayad ka, nanong mga sapa mo ka? Usa, ikaw mo yung nagpautang? Gara na ka, ha? Abigay pasagdan magaganihan nga magyaw-yaw. Saman, malaga? Malaga! Kuan tol. Ay kung tultulak, kita ka niyo mo, mga atol yung gani, ha? Tulingig ka ron. Eh, bayad. Bayad si Motang, bayad! Oo. Sunod, ha? Mga saba niya, iluyong ka na mo din hanggawa ka. Lakaw, sibat. Kuan mo god kining. Sibat! Goy! Tampling sa. Sibat na. Sunod, bayad din, ha? Nakasabot ka! Oo. Sara. Diin man ka, ha? Oy, pre. Diyan ko na pre. Unsa man ka diha? Ay, akong kasaba ng nangutang na nagpautang na mo. Ha? Lagot kayo. Ngiga gud. Ngano man? Tugag-tugag pautang kunya di ka maningil. Ha? Lagot kayo. Kay kita nangutang. Mabaw to pangitag asa siya nganong wa maningil. Ako rin na hasol. Gusto to ko mabayad. Hasol noon ko. Di man magpakita. Layli, hay man. Oh, kiyawa gud. Ibaw ka na ako pre. Di ko gana na kuputo kwarta ka dili ako. Kay dili man na to. May para man bayad sa mga utang na to pero mao lagi. Mabaw pa yung pangitag asa ning nagpautang nga mabayad ta. Ako manuwan. Ida no. Kinsa man na sila, ha? Ano man pre, may plano ka pre? Nindo ta utangan. Kinsa man na siya pre, may paila ko na be. Ano man pre, ngutang sa ka pre? Adele pre, kasabaan ko na. Tuga-tuga silang pautang. Bida. Nya di ka mo maningil. Sulasol sila silang sige tao. Kinsa man na pre, sulti ko. Kung kinsa ang mga panuhaka na. Mau na day, ako na nabayaran day. Unya, wa kayo yawi. Ako pa? Ako pa ganyan na saba dito? Yung sa man nimo? Saba na ko. Ano tagtugod ng pautang ya, dili ka ba maningil? Hasol-hasol na mga tao na. Kuya, wa gud nimo takoy. Ako pa? Kailakon ko sa kanaminaw ako. May kanay kami ambot ng laki. Ambot kinsa to laki ha? Kay wa pa. Wa pa lagi. Kailakon na itong kanahan lagi. Ako yung kasababayo. Hanggaw magkatakoy, uy, may gani kay wa siya masuko. Bisa masuko pa siya. Wa si mahimo. Ug nasuko pa, huwag lang itong bawas sa iya. Kaya kung may unang nasabay Sa panggawa gid mo takoy, uy. Og magkita mi adto aw. Ako mo'y mauwaw sa imong gibuhat. Kay imbis kita ang angay nga kasab-an kay dugay ta nakabayad. Ikaw na hinoy nga saba di ay didto. Depende man ang mga saba. Butang gid mo takoy, uy, murag ako siya mapahamak nimo ani imo kalaki do. Nga ko taon day. Oh, una-una ako dabi. Imo siya gipakauwawan, unyag magkita mi. Ako si pasanginan ato, ako si panimaslan. Ato umang ka. Ug magkita ka mo, unya pa kawawan ka niya. Ingna ka ha? Kay ako'y mahukom na. Unsa? Ay, ginoo ko. Bago pagkani ming gabayad sa among utang. Tingbayad na sa dapit. Asa man ko ani? Yun na. Unsa ditong pitsaha di ay? Ay, hala. Sweldo naman di ugma ni Takoy. Ato na ko sa Takoy. Dong Takoy, dong. Day, what's the problem? Dong, problema What's the gyud ko problem, dong. ha? Problema ko. Pero nahinumdum ko nga sweldo naman dahil ninyo ugma. Sweldo na sad. Sweldo lagi! Sus, mapagani mahurot ako sweldo. May agi, karon sweldo na sad. Grabe mo sad, eh. Stress man tani, eh. Unsa ka? Ang sa tingin mo, ako ba ma-stress ko? Kay, Ang problema mo kung saan paggastuan eh. Kay. Nag-abot na sa akong sweldo, may agi o karon. Mapoy na problema ko sa akong mga sweldo sa may agi. nga na problema man ka? Ang maglibog sa kong sauna ko na akong sweldo, sa akong palitunan eh para mahuruting akong sweldo. Kaya naman sa mabot nga lang yung sweldo. Stress ka din sweldo eh. Unsa ka ay? Recorded by X Thunder Gaming.
Kahambugiro na baya gid nimo takoy, No, uy. no, it's the reality. Ha? Makastress, uy. Stress ko. Kaya di lalim magsige kupot ng kwarta, uy. Ano usahay? Aw, lipaton na ako magalingon. Ako lang inon nga, nahug. Ah, buti may pasabot, imong giilad ang imong kaugalingon. Nga kunuhay, wa na kay kwarta, pero imo na yung gituyo. Aw, wa mo ko mahimo. Tama na ay, but-but, gigo ayo nimo. Ha? Bukbuk ka taon. Labaw pa na sa but-but imo at ako'y grabing hambog na gid nimo. Naunsa man taon ka, uy. Karon kay sweldo tagai ko ha, ting bayad na to ros kuryente ug tubig. Nasod? Tinasan, o pagkita ka bayad si Agi, maputlan gitaan ni ron ba? Aw, mo lagi. Mo lagi, anong maingon naman sigag nasad. Ang buta ko ipasabot ba nga, nasad? Buta ko ipasabot, bayad nasad? Ay, basta tagai ko horon ha, tagai jud ko. Bantay jud ko maglimot-limot ka. Maputlan ganita, ikaw gi makaingon. Basta wala tay suga kanang mata nimo ako nang pasigaon. Kay mao na lang himo na tong suga. Matay na, uy. Umay ka nakita ta, Mari. Ah, Mare? Basta itong gayon sa mambana, Mari. Ha, ang unsa man Mare? Nangahambog pa siya. Nga maproblema ko no siya sa ting bayad. Kay mabaw ko no siya pangita na mo. Ngano? Kami day mitago, ha? Di ba kamo man? Kamo man gahi magani kayo mo? Di mo mabayad sa iyong utang? Ay Mare, ayaw pagsultian na Mare. Kay wag gitaon mi utang nga gidaganan. Ang tanan among gibayran. Na ay ma-delayed pero wala na mo nagandagani. Uy, wa mo tago-tago ana. Unya, ngano mga saba man siya maayo na mo? Bagaago niyong naunggod. Ayaw ko inang bagkagnaong ha? Unsa may gusto nimo bugno? Sa? Gusto ka magbugno? Iya ko numing ikiha, nganong mukiha pa man siya nga nabayran naman namo siya. Ang iya ra kuno kay nang hambog kuno ning akong bana nga tuga-tuga mi pautang niya, di kuno mi kamaong maningil, mutago kuno mi inigting bayad. Hanggaw kay akong bana, hambugiro man ko kay dako gud. Karon, unsaon man ni namo og tinuod nga ikiha mi, unsa man og kamo ang pasultihon? Ay ko. Hello, Lord! Good morning! Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Inday Aiko, Ate Pres. Aiko. Kani si Inday Aiko, problema niya, kaniyang bada ba nga ngilngi kay mangutang, Ate Pres, pero ang kasabaan, ang mga mutang. Ang magpautang mo, kasabaan na niya. Kay ngano ko nung mulihay ko nung tagsaor niya. Ano mulihay man mo, ngano tagoon mo, bubayan ko. Hatang lang mo mga kadugang sa kansol sa akong kinabuhi na. Imbis bubayat ako, wa mo din na asam na ito. Morting makayaw-yaw tayo na, Ate Pres. Mao niya ang problema ron siya ba na, Ate Pres. O niya, ang iyang na problemahan, Ate Pres, kay iya ko no ming ikiha sa katong babae nga kasabaan siya ba na ikiha. Ngano mo kiham siya na bayra naman taon niyang utang taon. Iya ko no ming kay iya ra kuno kay hambog ra kuno ang ako ang bana kuno tugatugag pangutang niya di ni kamaong maningil mutago lagi kuno ini paningil Ate Pres unsaon man ani abam wa na sa Ate Pres diri bam saon man ni abambe Ato na ipaambit diretso, ha? Ma'am, kisa tingan sa Cinderland. ay ko Ma'am Inday Aiko. Ma'am Aiko, may tungkol sa kinaiya sa imong bana, kung ari ka diri sa panultihon, Proverbs 15 verse 4. Ang malumong pulong, ang malumong mga pulong maghatag og kinabuhi, apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig. Muiswag ta sa Proverbs of Solomon 16 Sige, ma'am. verse 24. Ang malumong mga pulong sama sa dugos, tamis ug makaayo sa panglawas. Nindot mo? Nindot pa may nawon, no? Ang malumong Ang malumong pulong sama sa dugos. Dugos. Tamis ug makaayo sa panglawas. sa ato pa ba kanang dugos makaayo gyud sa panglawas. Ingnan ko ni mo pati ipatumari isagol sa kerot sa Aqua kerot. Oh, ipasagol mo. Di ba kuan man na kanang gulyat kanang para dili diabeteson kanang may gamiton? Mga diabeteson. Pero dili sa natural gyud na siya nga sugar gyud ang dugos, ma'am. Pwede na nimo isagol sa kapitan nan, pero dili sa di mo palabian kay tamis man gyud na siya.
Damo Ah, mas butong mo pwede Oh, lami kay gyud na bam. Ako gali mo asa mahal. panalitan na ay ko kanang mo paggaw ko bam or maubo ko mo kaon ko nang dugos ug kuan. Muhigop ana. Oh, mohigop og dugos kanang mga usa ka Sara. kutsarita. Usa ka kutsarita gidadaan sa taon ko sa kong anak og dugos nga kanang pure gyud dito sa diin to niya mapalit. Gidadaan gyud ko niya bam kanang pure nga dugos. Mao na akong imnon panalitan mapaggaw ko, maubhon ko, mao na akong imnon bam. Dugos kay tambal gyud kay na nya. Maayo pala sa kolesterol pong dugos ni So kani hinutang po nga kay ang unsa may isulti ana sa kono. So no bilang termino in English ana para sa ang bana di ba kanang showway? Suwi og kanang iyang kinaya. Kanang laing termino na paggamit no sa English showway kanang medyo hambog. Hambogon. Apan tinuod man dagan sa kwarta. Ubayan kasi mga saba, man siya mga Apan saba. tinuod dagan kwarta kano makautang man. Nga katilaw og sa palong. Oh. Di, makautang siya ba? Pero kanang nagid siya yung mga kuha siguro, panalitan mga piki nagid siya kay mga mug na siya, sa sweldo sad, libog tani daw, usaon pag sweldo, usaon pag gasto na itong sweldo, Oh, napagilito akong naang sweldo. O para na ko silang maayo gid silang mangungutang. Ah. Kay ano? Wa man Bayad. ang maningil, wa man matus ila. Ah. Iba ka na maningil mo ato mo dito kay maningil. Oo, siya may mga itas Oh, ni. niya na pam gani siya nga ako pa niyo maglingkod mo sa pultahan sa opisina para po niwel do bayad bidayon. Sakto sa doy. Pero ang kwarta nila mo. Pero mo lagi nga kanang say murag lahap na iyang mga sinutian. Nang may pakasyowe gamay no. Lahap. Na may uban bisan nagkwarta pero may guway kwarta. Tinood na. Oh, mao nga ma'am Aiko diri sa panultihon Kapitulo 16 versikulo 24 ang malumo nga mga pulong sama sa dugos tamis makaayo sa panglawas. Karon, Karon. tamis ang dugos may panglawas. Ah. Ako, mayo kong lawas. O niya? Nga, tamis ka. Ha? Mayo kong panglawas. Pati nga ako. Nga diba, di? Ako kitilawan. Ah. Parat-parat. Salamat pa dito naman noon. Kuna ko ang pasultihon.